Maayong adlaw mga bata, kini si Teacher Crislo. Alang karong bahina, atong paghahisgutan o atong pagatun-an ang unang lakang sa pagbasa. Magsugod kita sa unang buluhaton. Una, hain ang adunay color nga pula. Lingini kini. Hatagan ko ikaw og 5 ka segundos. Sakto ka! Ang apple ang adunay color nga pula. Ikaduha, hain ang adunay color nga asul. Ikahon kini. Hatagan ko ikaw og 5 ka segundos. Sakto ka! Ang panganod ang adunay color nga asul. Ikatulo, hain ang adunay color nga dalag. Markahi kini og check. Hatagan ko ikaw og 5 ka segundos. Sakto ka! Ang adlaw ang adunay color nga dalag. Mao kadto ang unang buluhaton. Kini si Teacher Crislo nga nagaingon, daghang salamat ug amping kanunay.